Human ang balampuson nga operasyon sa nagapadayong Cogon Night Market sa Cagayan de Oro City. Kapin 200 ka mga vendor na sab ang mahatagan og panginabuhian. Human nga plano sa lokal nga kagamhanan nga ablihan ang Carmen Night Market. Ani ang report. Gibutyag sa Night Market Management Committee sa Cagayan de Oro City LGU nga gilaraw nila nga maablihan ang Carmen Night Market susama sa nagapadayon nga Cogon Night Market sa syudad. Matod sa LGU, nga nasa kapin 200 ka mga ambulant vendors ang ilang tugutan nga magbaligya palibot sa Carmen Market sa Barangay Carmen sa syudad. Amo mga vendors na ila na sa LGU ug napulong na sab. Kini ang nakitang lakang sa LGU aron dili magpunsisok ang mga vendor nga wala nakabaligya sa Cogon bisan asa ug maplastar ngadto sa ilang gitagana nga lugar sa Carmen Market. Susama gyapon ang mamahimong operasyon matag alas 6 lang sa gabii, magsugod og tinda hantod alas 5 sa kadlawon. Ang tugon manggod ni Mayor Clarix oy nga kinahanglan tagahanggi kagayunan ang atong mga igsuon nga pamaligya kay mo ning pamaagi nga makapalit sila og ilang batag adlaw nga kalanon. Say mo na nga ningkamot ang Night Market Management Committee nga tukuro na pud nato ang Carmen. Ginaplastar pa sa komitiba ang pagpahanay sa mong mga vendor. Sagad sa mga lauman nga baligya sa mong night market, ang mga iladong street foods, palamig, gulay, prutas ug uban pa. Hangyo karon sa Night Market Management Committee ngadto sa mga mamaligyaay nga dili mo abusar sa oportunidad nga gihatag sa kagamhanan ug musubay sa pulisiya. Kay naay uban pod natong mga igsuon nga tungod lagi sa kakusog na nagdubli-dubli. Namintaha ba mo na nga ang policy is one food cart gyud sa matag vendors. Moto ang gimo karon nagnumbering ang Night Market Management Committee nagbutang og sticker. Ang makasulod gyud katurang na number og na sticker. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.